Ipahimutang atong mga kaugalingon kung asa tamang lingkod uban ang presensya sa Ginoo mga igsoon aron nga ato gyud nga matuhog ang pulong sa Ginoo pinaagi sa iyang alaga. Mayong buntag nga atong tanan mga igsoon. Amen. Pagkamaayo sa atong buhi nga Dios nga bisan taliwala sa katugnaw sa panahon sa ulan apan ang ulan dili may mubabag kundi ang ulan panalangin sa matag-usa kanato sa dihang ni ulan makita jud nato nga gipanalanginan kita sa Ginoo tun kay iya gipalig-on ang atong espirituhanong pagkinabuhi nga dili kita mahinayo kaniya kundi kanunay kita connected sa atong buhi nga Dios ang pulong sa Ginoo na makita sa Second Chronicles Second Chronicles chapter 7 verse 14. O kini ang pulong nga giayo pagpusa sa itong mga magwawali ditong dapita sa Dumaguete samtang naatay camp nga igsoon. So ato usab i-share diya kaninyo karon. Sa wala nakaadto nitong lapita. Ang iyang pulong nagingon, ugkon ang katawhan nga akong tinawag, mudangop ka na ako sa dakong pagpaubos, umubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayon sila, upasayloon sa ilang mga sala, ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Mag-ampota. Dalaygon ka o Dios sa walang katapusan, pagkamaayo mo, Ginoong, sa mga kinabuhi. Salamat, O Diyos, tungka ikaw, kanunay. Nagakus ka na mo, nagatiman ka na mo, nagbantay ka na mo. Huwag imo may gipabangon yung sayos kabuntagon. Tungkay gusto ka na makauban, minimo, makauban, usap ka na mo. Samtang nagdahig kami diya kanimo. Samtang nag-awit kami diya kanimo. Samtang naghila kami kanimo sa kalipay na ikaw wala kayo dibiya ka na mo. Ikaw gayud kanunay kauban namo. Salamat sa mga kaigsuunan nga imo sila gi safety ug imo sila gi proteksyonan sa kanunay. Salamat sa imong pagtigom kanamo ning balay lampuanan gikan sa gagmay kabataan, batan-on ug mga hamtong Ginoo. Ug karon ning sa iskabuntagon Lord, magabarug ka taliwala kanamo ug sa matag corner ni maong dapit ugad. Aron walay makahatag o mga distraction sa pagpanimati si mong pulong samtang nagabarog ka, taniwala ka na mo. Lord God, wala may mahimo kung wala ikaw. Gani nagaampo kami Ginoo nga imubuksa na ang mga kasing-kasing, imubuksa na ang mga idulungog, ang mga huna-una. Gani mga pulong ang pagatunan karon dili may mong lumabay kawang sa mga kinabuhi. Apan mahimo kini Ginoo nga pana giya sa matag-usa ka namo, Lord God, may mong panag-ingnan, Lord God, yung mga pulong na makalahutay kami Ginoo, hangtod sa may kaduang pagbalik. Tung
kay gusto ka na mo makauban sa mga kinabuhi sa kanunay Ginoo. Gusto na mo makauban ka Ginoo sa imong gingharian. Gani Lord, tipigi ang mga kinabuhi. Buligi kaming tanan na makalahutay gayud Ginoo. Sa among gisalmutan sa pag-alagad diya kanimo Ginoo. Tabangi kami nga dili kami maputol diya Ginoo kanimo ugad. Kanunay ang amo Ginoo nga mga sanga Lord God nakaangot, nakaangkla di masing presensya Ginoo. And let your Holy Spirit ugad mamuhat sa matag usa ka namo karon. Ikaw magauban ka namo bisan pa sa mga kaigsuunan nga nanimati Ginoo. Sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit, O God. Bless us, O God. O pasaylo amin sa tanan ng mga kalapasan. All glory, honor, and praises, Lord. Amog ibalik diya kanimo. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Dalay ko na tumuhin nga Dios mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo nga giingon diri sa 2 Chronicles. Pagkon ang katauhan nga akong tinawag, mudangup ka na ako sa dakong pagpaubos, ug mobiya sa ilang sala. Patalinghugan kung gayod sila ug pasaydoon sa ilang mga sala, ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Maunis siya, mga igsuon, ang gitawag nato nga espirituhanon nga pag-ayo. Ato nasayran ug nasinati sa pipila ka mga tuig, mga igsuon, nga naghatag o kaguliyang sa mga katawhan. Apan ang pulong sa Dios nag-ingon, nga kung ang katawhan mutawag sa uba, sa dakong pagpaubos silang kaugalingon o mubiya silang sala, patalinghugan gayon kita sa Dios o ingon siya, iyang ibalik kadagaya ang ilang nasod. So dili lang kaysa nasod mga igsuon, kundi sa ato ang individual, sa atong matag usa-usa ka mga kaugalingon. Sa dihang muduol kita sa Ginoo upan sa mapausanot atong kasing-kasing ang atong kinabuhi, hatagan gid sa Ginoo sa espirituhanong kaayuhan. Hatagan niya kaayuhan ang ato ang tulutag sa mga kasing-kasing. Tungkay nag-ingon siya sa 2 Chronicles chapter 30 verse 18 to 20. Pasayloa Ginoo ang tanan nga kasing-kasing nga nagsimba diha kanimo. Once nga muduol ug mudangop kita sa Ginoo uban sa pagpaubos bisan unsa pa ang atong nabuhat, pasayloon kita sa Dios. Matud pa ni Isikaya. Nga gikinahanglan ang tanan kung makita sa Dios, makita sa ilang alagad nga ang tao nangin masinugtanon, nangin mapausanon, bisan pa si ang pagka makakasasala ang Ginoong maluluyon o iyang dawaton ang atong mga pag-ampo. Iyang dawaton ang ato ang mga pagyangungo kaniya o atong mga paghilak kaniya. Muna nga, nag-ingon nga, kinahanglan kitang mubalik sa Ginoo. Dili kita makabalik sa Ginoo kung wala kita'y mapausanon na kasing-kasing. Mga igsuon, pinita makaduol, pinita karun dili na po kung wala na itong gipaubos ang atong kasing-kasing. Apan kung doon na tayo masinugtanon o mapausanon na kasing-kasing, bisan pipila kita na wala. Apan sa diyang pagbalik nato, dili na gyud kita musugot nga mawala pag-usab. Tungod kay ang pagpaubos atong kasing-kasing, usa ka pagdepende sa Ginoo nga wala na kita nagdepende sa atong kaugalingon. Bisan maangkon man nato ang tanan, apan ang tibuok natong pagsalig atong nagihatag sa Ginoo. Muna ang Ginoo nag-aangyo kanunay nga ato ipabalik ang ato ang kauhaw diya sa iyang presensya. Ato ipabalik ang atong kagana diya sa iyang presensya. Maulan man o mainit, mabagyo man o mawala, may sakit man o wala, may problema man o sa wala, tungod kay ang atong gitinguha ang presensya sa Ginoo. Mga igsuon, dili o dili nato una-unaon na kung dunay problema, wala ang presensya sa Ginoo. Dili nato una-unaon na kung dunay mga balatian, wala ang presensya sa Ginoo. Ang presensya sa Ginoo ang naakanunay sa mga tao nga broken-hearted, sa mga tao nga naay kagulanan, sa mga tao nga dunay problema, sa mga tao nga dunay kasakit siyang kasing-kasing. Ang Ginoo
nga sa diin nagaingon, ugon ang akong katawhan, nagingon siya diri, ugon ang akong katawhan nga akong tinawag, mudangop ka na ako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala. Patalinghugan ko gayud sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Makita nato nga dili ta pasabdan sa Dios. Makita nato ang pagpagakus sa Ginoo anaa gayud kanunay. Ang kaluoy sa Ginoo anaa gayud kanunay sa tawong mapabsanon. Sa tawong dunay kasing-kasing nagihurot niya gahatag sa Ginoo. Apan ko naghawid ta sa atong kaugalingon. What, Diyod? Una nga, gikinahanglan Diyod nato ipabag-o ang atong huna-huna o atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Once nga dili mabag-o ang dagan sa atong huna-huna, once nga dili mabag-o ang dagan sa atong kasing-kasing, gamay lang problema sa kalibutan. Di na ta makasugakon pagduol sa Ginoo. Gamay lang problema sa atong sitwasyon karon ilabi na ning bulan sa July hangtod sa Setyembre or Disyembre. Kanunay ragyo di siya magsigig ulan. Once na magsigig ulan, daghan pang makaon. Tun kay mga tao nagtanong. Once na kanunay nagbukbo ang panalangin sa Ginoo, ang ulan sa panalangin sa matag usa ka nato, kanunay tanggaksun sa Ginoo. Apan usahay tungod sa ulan, may layo kita sa Ginoo. Tungod sa init, may layo kita sa Ginoo. Apan ang Dios kanunay nagligon ka nato sa mga tao, mabalik o mahimong mapausanon. Pasayloon niya ang tanan natong mga kalapasan. Ayuhon niya. Ayuhon niya ang atong espirituhanong na kinabuhi. Kung doon naman tayo kaluya, iyang ayuhon. Kung doon naman tayo naglisod pagduol sa ginutun kay wala tayo nawong ipakita tungkol sa atong mga kasalanan. But still, si Lord, nag-invite ka nato nga mo duol taniya sa uban gayon. Madakong pagpaubos. Ningon sa Salmo 103 verse 3, gipasaylo niya ang tanan kong mga sala o giayo niya ang tanan kong mga balatian. Once nga muduol ka sa Ginoo.